These lines brought to us by Gini agawa mo. Ayaw. Isa ko lang. Iya. Ti, what ba na din pagkutaran mo ti? Saan mo nang sumunod? Wani ka na yung dilata ni kitoong suhod sa manok. Naglata ka karito. Dagan. Dagan dagan. Ug daghan sila buti mo kay mo ato na po ka dito. Dai pun mi, ay sudah sa bahay. Ano na? Unya ba istorya sa tao ng kahoy. Dagan man yung mga to dito. Tugas ni tugas. Ah, tugas. Gahi na kayo. Di man pud gahi og kanang magkalayo mo ko man siya. Ano ba? Dagan na yung mga to dito. Manihapon ninyo. Pagpuyo diha. Manihapon sa inyo, badagan man mi. Asay ka. Kuha sa tamo. Ay, kamu mo dako magkaos ka mo trabaho. Unya na humana. Uy, nanas ka mo dako kay nagkaon. Dapat patay dulo, alam bawon man ko likod. Dapoy isa nga, daw po kinyo. Oh, kali wag na ratay dulo. Pagkawawan po nimo. Paghuman ko ba ay sige gani. Liuk diha. Unya na Ikaw ay patagag istorya ta Pero tingko yung kung sino na ako. dalo na yung pamilya ko. Hoy badok. Away problema na kada ini. Ayo, hospital trawa kung sino na ako sa barka na. Mansa man na, mansa. Mansa man na, mansa. Kita O na. di ba RC? Alsik. Oyos. Ato tiwas sa bitaw na ako ni sa mukha mo. Kaya lang lagi oh. Sa bitaw na, ilata sa. Lata lagi sa basoy ba pag working manager ron. Karon ni Na mano ko may tara dito dagan kami. Ila Na kani na minyan eh naibata tulo, ya pun dalo dos dito niya man. So sabi sa pagpila mo kabuok basta kay mo kaon mo. Katay dulo mga pura man sa kapropod. Kanang kadak astayan dak ko sulod. Mga tungag sa atas bugas. gutom ko. So sige ka mo. Te, mo to ba kagkuha na te kanang na ang first love never die. Gini agawa. To oy. Ha? Toy akong nanay. Perteng gulangan ako sa nanay. Wa pag matay nakagwangan na. First love niya. Oh, first love ni kung tatay. Kunya, te, mo to kag forever. Ambot, ug na ba kay tong gider po? Forever dili to gider. Forever. Forever. Mas mo to ang life sentence. Kuan man na kaso man na sa katong sa das ta. Kaso. Ay kun yung gangan nga. Kunya ra god. Ako may kuhaon karon. Pero kuan ka kana na ang kay kuan man ka kana na ang retire nga pulis man ka. Retire pulis ka kanu sa man ka ni retire. Ang sa 1999-48. Taptan Nya, na, sa ato 41. ka kabalog ikag mga balaod. Kabalo. Kabalog kag balaod. Nya kanang unsa may kaso na na ang nisulod ka sa balay dayon nangawat. Kuan. Trespassing in the house and then robbery. Oo na. Robbery. Trespassing mo. Sumo si Robbery. Makaon man ang Robbery. Strawberry may makaon. Rabiri ura guma. Guma nga, Ramang karabir good. Rabir una. Grocery siguro yung pasabot grocery. Unsa may ining lesson guma? Rabir. Damper o rubber damper para sa motor. Unsa may ikawat dito sa sulod bahay? Rabir galangan-langan mo na. Kuan, trespassing. Trespassing. Kahoy man ang tres. Ug daghan. Daghan. Ug tre. Passing. Ayun ang butay. Tri ra ayaw na is. Alagi. 3 is. Tres. Yung gyapon. Wala may klaro ning pulisan. Wala klaro na. Wa man So way ito ka ko nakapasa nang mga balaod. Uy, Wala di kanang kasar, kanang lagi kuan. kuwag sigasin, Nick. Kanang masunog imong balay. Siyempre na. House arson. No? Si Arason. Agato man ng maligaay itong siya ko sa ubos. Oh. Agatong. Asun man to asun. Agatong syakoy mani. Lami kayo. Sana all mayroong jowa. Aka na yung gibawa na hindi ka pulis. Oh, di ka pulis. Hindi ka pulis. Pulis. Maro yan. Sao naman god, ang pulis pwede na siya mapulis o wala kay grado. Karon. Himuon makagkapgo. Oh, kapgo pulis mo ra no. Amot ka. Pulis. Sa may dala sa pulis. Ha? Sa may dala sa pulis. Nautro po di kiwala na. Dala sa pulis pusil. Pusil dala sa kapgo. Pusil. Balo. Imong papa. Armalite. Garan. Lalaki. Ako. Hindi pa paminaw ko. Paminaw, oy. Nagdali magugutay ko. Paminaw sa mo. Nalata na to kung sino ba dito. Mutan ako nimo na imong papa pulis. Pulis pod. Pulis. Pulis. Oh, nga bantog tara, no? Oh. Bantog tara. Yang inom reservato. Reservato.
lain pa ako inko. Naagi mapugag ka pulis do kay. Oo, pulis go. Kung sa may kaso anang kawatan bagi takbas, yun yang tiil kahoy man to naputol. Nganong na yang tiil kahoy yang nganong na kuan man, kahoy man yang tiil. So, artificial. Artificial naman, artificial. artificial. Do. Ang tao nga gitakbas dayon ang naigo, unya na natakbasan imong kamot ana. Dayon Dahil, puta. sa to ang tao, Sa tayo pagkutaran niyo? Ang tao tao nga nga pangutana, ang tao nga nangawat gitakbas. gitakbas. Oh, Takbas. niya takbasan yung tiil niya artificial na putol. Kahoy. Tol. Oh, kahoy. Sama to siya. Di quit silang duha kay kawatan man to siya niya gitakbas. Muli kaso kay quits. Ano naman? Kung nangawat man siya, Oh, yung gitakbas itagam niya, manakwits. Awal Quits. kaso sakto gyud. wala kaso. Awal gyud kaso. Oh. Dili naman. Oh, pos ba? Ang kawatan, Libog na 5. ang kawatan, Kawatan. kawatan gyud. Ang kawatan yo. Tanglad. Payas. Payas. Kapaya. Wala mo abot ako kawatan kapaya. Payas. Tagsaging. Kamlon na ho. Oo, true please ba dok? Murag sandakan. Kanang kuaning ko. Kanang tao natikbasan ang iyang tiil. Dahil artificial ang tiil kahoy naputol. Yang tiil kahoy. Yang tiil kahoy. Oh, naputol natakbasan. Takbasan. Oh, Dahil sa sa tawag may na. imong pangutanan nimo kanang kaso, si kaso. Sa kaso ana. Asa may tawag sa kaso ana? Kasunduan. Illegal laging. Okay, naman? putol niya Kahoy, kahoy. kahoy may giputol na. Kahoy na to yung tiil. Kahoy may Kaya illegal laging. Illegal lang. Illegal like. Illegal laging kay may manag ang iyang tiil nga tinuod mo naputol. Oh, kay Kahoy sa man to. Kahoy man. Og iyang Kahoy man. tiil, og iyang original nga tiil man naputol. Physical injury. Binako. Dayon attempted Illegal murder. mining. Murder. Oh, Attempted murder. attempted murder. Dayon physical, injury. of the damage of the property. Kunya kay kahoy man Illegal lagi. illegal laging. Okay, kahoy man naputol. Putol man. Di man ero guna? Oh. Mali man Mga sunik kay Di mo sakay mo sulti ani para mo katurni po niyo. Sakay mo sulti ani atong kaso po. kanaya escortem kiyom kurum-kurum na yan. Klaro dito. Klaro. Sundag na tay. Kanang imong Sundag kamot na karon. busdak tay. Ha? Kanang may imong kamot karon. Kanang sige yung takbas man. Pado ngayon na maputol ra gina. Apel ginag basoy ron. So basig ma punta nas basoy karon. Buyo, ala. Ako mas uyo nun day. Kau na sa Mas iring. pasani. Gitakloban to, kamlon. Sige sabay ba mga utana da? Attorney. Any question, clarification, answer portion. Kanang Kina siya to. Correct. Any question, Mutuboy man siya tiil kanay mo. pulis ka. Karon di na, kay nag-retire naman ko kagi sa pandemya. Turni asaon na kanang nainungutanan nako. Dite. Kanang Unsa ba yang pangutana? daghan kayo sumbong ba kanang ko kay di ba sa puso unang buko. Ikaw may attorney. Attorney sa gusok. Bida ko attorney butbot. Sa gusok. Sumuk. Oh. Langgam. Moro malaglanggam nga Langgam, wala. magsalag ng kahubunan. Pagdot tumao. Ano mo simod kokok. Oh, siya na po isang dayon kani mo. Dayon wala pag ginahuman siya sa Karagi kani siya nung laki. Napagay sa imo. Kanang 150. tanda tong tuwa nga wa gyud siya bisag niya suroy dito sa itilyo puro kaso rip Oh. kaso O dayon. kaso. Oh. siya libo ko kayo itong anong nga yun siya nga kaso rip nga RIP Puro gidrip. Puro rip. rip yun Oh. Ano may yung gitawag ato? Nga may tigulang nga nangamatay ato. Rape ko Rip tong kaso. gyapon to. unya Yan namay kuan gani ka Ilang lang paedad ikat nga po lang bata niya- matay. Riputo. ako giputar na tong tuwa nga ang tanan ako Oh. wala mapiedad nang naang kuan mong nabasa yung nga direp Oh. 25 Mugana 95 years old. oh Gire? Gire? direp Patay. Patay. oh Patay na guay. Di man guna rape nga rape. Good. RIP RIP na mo katong butangan na RIP. karni ba katong di mo daw trip. RIP ba? Ay katong cooler engine. Lahi man gunang rape iyang gipasabot. oh RIP ba? RIP. Subasin ko ana katong RIP. Republic of Industrial in the Philippines. Property. Huh? Republic in Property. Ginagawa mo. RIP. RIP.
Kadyo tawagan ako si manager. Tawagi unsa to kay akong dalion ako kay ginalangan ako ninyo. Napay pangutana wa pa na huma. Ay gimatagkaran natong kamot, wala may balik yung kamot sa merkado. Dagan kay dito ay merkado nga girin dito, merkado ron to ay sila skuan. Sport. Na sa maingon yahin ko. So, manager. Oh, Pre, tawag. unsa kay tong kuan manager ba katong sa tong RIP? Unsa ibot pasabot anang RIP? Oh, lagi return impossible. Ah! Oh, sige manager, salamat, salamat. Possible. Attorney. Agoy, Wala, budas ni. Impossible. Possible. Return R. Oh. I impossible. Hmm. Kay P man ang katapusan. Oh, Return impossible. Oh. Abi na ko RIP, dili to mao tong Republic in peace. Ay. Dili direct tay. Dili. Si Riptay. Oh, attorney. Reptile. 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 Moral halo. 95 girip. Patay. 95 girip. Patay. Ang iya nga pasabot. Patay ang iskalami. Gid Nang ko sa nangutana siya nako nga hindi pa di ay ripon ng 95 diyan. Then Dipindi mo sa tungod good no. Abogado man ko. oh, avocado. Abogado. Avocado. Avocado. Wakay tole. Tanong ko dong. Oh. Ada ko murag boulders. Dago kayo. Yung mga waste, ha? Ako sa kinggan nga pahulay sa kalinaw. Rest in peace. Amo din ni RIFP. return impossible matong atuak. Rest Loy, in Mo na isa Motro po ka nag-ingon nagdugay kay kaning answer paglat sa ginda. Rest in peace. Ano ay katong butang nga nagkarne sunod. Rep. Rep. Rip. Rep. Rep man puto. Rip. Rep. Rip. Japan ba Japan? Rep. Di ba kanang di ba kanang rip? Ang hinog man na, hinog nga putas, rip. Ripe man to, ripe. Ano hinay ka na pulos kay mo Rip. istorya. Rip. Hinay ka na po na. Right, mo, right, Over. lata, Ripe. Oh. ug Ah! Nalata ka na 25 anyos na siya, walang namatay. na Override. over Ripe. Overrep. Overrep Mauna, mauna. Pagdamay sa problema, hukad! Gumay, ang problema ka na, magkalita ka. Una kay din dapat mao. Ano naman po? Naguna-una dili mao. Ako may himo ninyo noon na ng researcher, vocabulary. Pero man Google, Google utok. Kung saan ako utok? Google. ang imong ilong ora Google. wala gid yung papapulis lagi. Lagi na Ito, ilang. Kamro si kamro mo kana mo sa ibang tanah ni kay mo tuloy man. Adi ko ana kay murag liog kubra. Si adik ko, anak. Na sa ko mo dala gid. Ah, sige, ano pangutan na dai? Si adik ko, anak. Taga para ba na taga dijira ba na sa. Pagdali dai pangutan na kay. Dijira ba na sa CP mo Daang tanah. janitor, DJ. Daang janitor. Oh, dijira ba na may ngaran pag Sa may pangutan na nimo lon. Pangutana. Luto, may unilakan ito. Malata, malata. Malata ang tubig. Mahumok to dito. Susik lang. Sige pangutan na mo dai. malata gold kay si manager mo naman fake ipon. A few moments later. Ore kagawan ba? Nauna na si Mama. Bali mo nyo naman yung gilang. Sakto na yung pangutan na ako kagatuon kung ano Si Mama ba nauli na? Ay sige bugal-bugal dadok na yun lang magkagulog kubra. Liwat ka ni Kamlol. Ah, bakaan ka. Asik pangamong. At matutuan. Amo nga Kasi ko. nanlatan ko gilunod naman good. Sige pamahid niya, sige pamahid na naman ganun. Kung ganun sundang kay ako dito kaso dito ay bantay na yung panulya ha. Ako na nga guton ba? Inyo mo gilangan-langan lud. Na! Ikaw man okay rin kaya akong kuan. Wa gyud kagilangan-langan bigining tanawa ni akong karne diri o hurot na nuog kag kuan sa iring bali. Puno kay ni gani ha. Usa na pre? Pre. Oy, unsam na. Kaya inyo mo ko kung gikuan ko, langan-langan pa diha. Akong gilangan-langan diha nga malam. Kabuang ni mga tawhanan ni. Gilingaw-lingaw raman dai ko kasabot mo siguro mo sa iring. Ituyo siguro nila ay aron manambok na lang iring. Utro lang itong mga tawhanan to. Tuway kuat, attorney ko to. Sus! Ulo ra mo ko sa labay. Kaulit kay tay padok. Sige panghikap pa na akong panit, mura ra ba po sig dili kuat. Kagiron ra ba pong yati. Padok. Asa bumbong among ri ko. Na.
Kaya kayo ba? Amo kung ibis puno to kung karon ni wa dyan. Palusan ni pre. Ayok mo. Relax lang, pre. Awa, inyo kung ikuan tanaw na kung karon niya. Wala, iring mo ikuan ay kami mo imong pasangidlan. Basig nyo tong buhay tong iring ba? Buhay tong iring. Kaya iso kay karon ni magtilak ba kay ta? Nakita ni isog na to karon. Oh, dire, tabangan ko dire, isog mo kani. Dire. Dire. Ko. Ala, na? Agay! Dok! Huwag yung mga batasan, yung mga animala, mga aura mo na ako baso daron niya, ba, pang silian ko na yung siling demonyo.